patag kay mangita ko dito og trabaho. Kay way kwarta diri sa bukid. Akong gidala ni akong alaga kay di na pa ko ito sa bukid o sa kuan sa syudad. Basi gilabtan ko mulaban man eh. Ini mulaban man eh unya og kuan wa ko ikapliti mo man akong sakyan inigbalik sa bukid. Dala. Kini ako ang alaga. Munang amping-amping lang mo diri sa bukid ang ako ang mga tanom diri o ako mga alaga diri. Ako lang yung biyaan kay mangita ko trabaho og dito sa. Oh my God! Hello guys! May adlaw niyo guys! O kaniya si Mang Siroy guys. Magsugod na siya ang trabaho. Karon guys, kaniya na ko sa akong amo sa ihawan. Kaya na may order karon nga tulog ka buhok. Inasal. Tulog ka buhok, inasal. Nga order. May akong trabaho karon guys. Busy ko ayaw karon guys kay tulog ka buhok ako risa. Tulog ka buhok ako risa. Pero naglahi-lahi ang oras saman. Ang pirmiro totoo na ko alas 8 i-deliver alas 11. Ang ikaduha totoo na ako o alas 11 i-deliver o alauna. Tulo totoo na ako o alas 12 padulong alauna i-deliver o alas 3. Muna guys, karon ako guys na ako sa ihawan sa akong amo guys, sa akong amo diri sa syudad sa Patag. Kay gikan ko sa bukid nilugsong ko sa Patag kay ako na naman narbaho ug aniya ako karon nagserbisyo sa akong amo. Mao ni siya guys, panglimpyo sa ta guys ha. Kini niya mo ni ako kini nasudan na sa tubig. Baldi guys, kana baldi kana mo ni siya guys. Ako sang limpyo ni guys. Kinahanglan jud ang mo ni magtrabaho guys. Kinahanglan limpyohan jud siya. Tama na. Limpyohan siya guys. Then mo na siya guys. Mo ni ako ang butanganan sa ininit guys. Para baboy akong iso din ha. Para pagkuha sa kuan na kini diri. Mo ni siya guys nga sugnoranan guys. Tara guys ay. Oh, muna siya. Umpisahan na to guys. O muna ni guys. Humana ko o guys. Humana ko o ihaw. Humana-limpyo na ang baboy guys. Humana na ko ihaw. Basic na ning trabaho guys. Kaya ako gikan ko sa bukid guys. Pag-abuta ko din kinatrabaho ko. Basic na niya ako. Ihaw guys. Baboy guys. Humana ihaw. Karon ako na po siya suluban sa Diyos sa basic na ni. Basic na ni. Asal-asal. Tulog ako. Order karong adlaw. Ako na isa. Basic na ni. Pero ko na ako sa tubo. Tapos akong tahion. Butangan ako glamas sa mga guys. Kini niya. Kining babuya. Kini. Tulo man ikabo. Tuho na ako sa tubo. Tapos butangan ako glamas. Tapos akong tahion. Sama na. Karon guys. Kaya humanam ako tahi sa ako
akong aslon. Ako na dayoning tutuon. Ha? Sisira na. Hindi na. Ako na isa. Sisira ko sa mga Renta ko ang bulan. Bumigyan natin nga. Why? Mali-bali. Ako na isa. Solo-solo na na. Sa mani o. Humana na kong tayo guys. Humana na kong tayo. Tulog na baboy guys. Ang akong buhatan na po nani guys. Magbuha na po ko. Magbutang na po ko uling. Ako na po. Pabaga na po ko sa uling guys. Dito sa gawas. Sa area. Sa akong lutuan. Sa mana guys. Pisip na nyo. Ako na isa. Tulong ako. Order. Ako mo tuhog. Ako mo tahi. Butangan ng lamas. Ako mo luto. Ako mo deliver. Pisip ka na eh. Pisip ka na eh. Sa bata. Kaya ako manarbaho. Pisip ka na sa gawa. Tahin tamir sa mana. Oo. Pisip ka na eh. Kaya akong lutoon, aning tulo na ako, ha? Baboy na. Mo ni siya guys ha. Ini ako na ko ha. Inasal nga order karong adlaw ha. Tama na. Umpisahan na ako guys. Ang akong trabaho guys. Ako na isa guys aning tulo ka baboy guys. Order karong adlaw ha. Why badi-badi? Why badi-badi ni guys? Dili ni hinambo guys. Ako gyud mo trabaho ani guys sa mana. Ari ko dili magdaob sa uling. Kaya akong umpisahan ako ang magluto sa tulo ka order karong adlaw. Guys, sobrang pagdaob sa uling guys. Basic lang nila guys. Basic lang ni trabaho. Dili sa batang. Basic lang akong trabaho. Basic lang ha. Isa na ako pagdaob sa uling. Kaya ako luto na ako sa tulo ka baboy nga order karon. Why? Bani-bani guys. Pero si Mang Siroy, pero bilihan niyang buka ko guys. Tukot, magandang salita. Mas mabuti ang makita. To see is to believe, believe is to see. Si Mang Siroy ni nanarbahan ako sa bata. Pero mga kwarta, 30 mil ang bulan ako guys. At guys, pagdaon ako sa uling guys ha. Tama na. Oo. Salamat guys. Tama guys. Karon ako na ginang isugo na nako isa guys. Akong gito. Guys. Tama guys. Basic na ni guys. Daluto na guys. Daluto na ako guys. Inasal ako guys. Ready to deliver. Ako pa din poston guys. Luto na nito. Basic na ni. Ang trabaho ini sa syudad guys. Basic na ni. Basic. Ini, Mang Siroy ni mo. Basic na ni. Tawag guys, nagluto na. Ako na pinipuston guys. Ako gusto ni. Para mo nila ako i-deliver ni. Para guys. Hello guys. Kumana guys. Kumana. Ako nang gipoto sa inasal guys.
Muapit ko sa ako ang my love. Ako bisitahan. Kay hapit ako ato sugda guys. Sugot to, kay na naman ko daghang kwarta. Kay nanabaho man ko tag 30,000 ang buwan. Ako na to siyang dali sa bukid. Dito sa among bukid, sa Mount Malindaw. Kay na naman ko'y kwarta. Adto na may dito maminimuyo. Guys, tara. No. Ako giputos na akong inasal kay tos nang inasal. Oh, ako na nang i-deliver. Ako man na nagugluto. Kompleto na ni guys. Mo na guys. Deliver ako din. Dito na ako pamisita sa akong uyab. Kay naka uyab na ko. Uwa ko kas tugbong diri sa syudad. Dili ko kauyab. Wa ko kasawa. Yung itaw. Pero pito kabuk pinakan. 20 kabuk pinakan. 56 kabuk tinaban. Hindi sa kagwapo, hindi sa kamagdito, kundi sa may tao. Basta may kaliwat. Daghang biyuda mo paliwat. Jok jok. Fearless.